Ang Ginoo maanaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni Marcos. May pipila ka tawo nga nagdala og mga bata ngadto kang Hesus aron sila hikapon niya. Apan gikasab-an sila sa mga tinun-an. Sa pagkaalinggat ni Hesus niini, nasuko siya ug miingon sa iyang mga tinun-an, "Paaria kanako ang mga bata." Ayaw sila did-i kay ang gingharian sa Dios ila sa sama ni ining mga bata. Timan ininyo kini, ang dili mudawat sa paghari sa Dios sama sa usa ka bata, dili mahisakop niini. Unya iyang gipangugos ang mga bata, gitapion ang iyang mga kamot kanila, ug gipanalanginan sila. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga igsoon ko diha ni Kristo, Viva Pit Señor! Viva Pit Señor! Sa atong pamalandong karong Domingguha, sa kapistahan sa atoang Señor Santo Niño, akong ipaambit ninyo ang nindot kaayo nga gisulat ni Nick Joaquin, usa sa mga ilado nga mga manunulat dinhi sa atong nasod. Miingon siya kabahin ni Señor Santo Niño, diha sa imahe sa Santo Niño de Cebu, makita nato ang sinugdanan sa atong panahon. Ang sinugdanan sa atong kasaysayan, isip usa ka nasod. Ug kini tinuod gayod, tungod kay ang pag-abot sa pagtuo dinhi sa atoang nasod nga Pilipinhon, ang Santo Niño nag-uban naman sa dihang si Fernando Magellan miabot dinhi ni adtong 1521, ila man kining gihatag ang balaang bata isip regalo ngadto sa mga pangulo ning atong kapuluan. Ug atong makita kung atong baliklantawon ang atong kasaysayan nga kining balaan nga bata, ang Señor Santo Niño, kanunay nag-uban kanato. Sa kinintos ng katuig nga naabot ang atong pagtuo, ang atua nga kinabuhi, ang atua nga pagtuo, kanunay nga giubanan ni ining bata nga gamhanan, bata nga hari, nga mao ang Señor Santo Niño. Ug nindot nga atong pamalandungan ng atong Ebanghelyo karong adlaw, tungod kay atong nadungog, giunsa pagpangga ni Hesus ang mga bata. Ugani iyang giklaro nga ang pagsulod sa gingharian nagkinahanglan nga kitang mga binunyagan mahisamag mga bata. Kining iyang awhag atong masabtan isip pagtudlo ni Hesus kanato nga kinahanglan kita mamahimong gagmayng bata kansang kinaiya mao ang paghatag sa ilang dakong pagsalig ngadto sa amahan, puno sa kasiguruhan nga ang amahan maghatag unsay makaayo sa iyang mga anak. Isip tipik ning pamalandong, mukutlo ko ni Papa Francisco sa usa sa iyang mga katisismo tungod kay namalandong siya mahitungod nining unsao nato pagpuyo isip tinud-anay nga mga bata ug tinud-anay nga mga anak sa Dios. Si Papa Francisco miingon nga ang atong pagpuyo isip tinud-anay nga anak ug tinud-anay nga mga bata nagbutang sa Dios isip sentro sa atong kinabuhi, sama sa usa ka bata nga masaligon sa iyang amahan, nag-ila kanunay ug naghinumdom sa dakong gugma sa amahan ngadto kaniya nga buot lamang ang iyang kalipay ug ang iyang kaayuhan. Kung ang atong Santo Papa mipadayon, ang kining pagka-Kristiyano dili lamang kutob sa pagtuman sa mga sugo sa simbahan ug sa sugo sa Dios. Apan ang tinud-anay nga kinabuhing Kristiyano nagpasabot nga atong pasagdan ang Dios nga maoy manag-iya sa atong kinabuhi
nga iya kining hulmahon sumala sa iyang plano sa dihang iya kitang gibuhat. Tungod kay siya man ang atong magbubuhat, ang Dios Amahan mas nakaila kanato ug mas nakahibaw siya kung unsay makaayo kanato ug unsay mas makalipay kanato. Ug ang atong Santo Papa mipahimangdo nga adunay usa ka butang nga atong likayan, usa sa mga risgo sa atong katilingban karon. Ug unsa man kini? Kining tentasyon sa katilingban nga ipadaplin ang Dios aron pagbutang sa kaugalingon diha sa sentro. Angay ni natong likayan. Di kaya nato ang panghuna-huna nga dili importante ang Dios sa atong kinabuhi. Ug tingali makabantay mo niini kung makadungog mo sa mga istorya ug sa mga isugilo ninyo sa ubang tao nga mas importante ang ilang kaugalingon kaysa Dios, nga ang ilang mga tinguha mas importante kaysa unsay buot sa Dios sa atong kinabuhi. Atong hinumduman nga ang Dios adunay plano ug adunay damgo kanato sa dihang iya kitang gibuhat. Ug alang sa atong kinabuhi nga malipayon, ang angay natong buhaton mao ang pagpaminaw kaniya diha sa atong pagampo, ang pagdiskubre ni ining damgo ug plano sa Dios dinhi sa atong kinabuhi aron kita magmalimpayon sa atong pagpuyo dinhi. Busa unsa man ang atong awhag karong Domingguha ni ining Pista Senyor. Ang ebanghelyo miawhag kanato pinaagi sa mga pulong ni Jesus nga nag-ingon, "Paaria kanako ang mga bata, ayaw silag did-i kay ang gingharian sa Dios ila sa sama ni ining mga bata." Ug alang kanato nga naa dinhi karon ang atong awhag mao nga sa kapistahan ni Senyor Santo Niño, ang anak sa Dios nga nagpakataw, ang bata nga hari, gamhanan ug nagkupot sa kalibutan diha sa iyang kamot. Ang iyang awhag mao kini, "Sunda ako ug isulob ang inyong kinaiya nga susama gagmayng bata, ug sa maong paagi makasulod kamo sa gingharian sa langit." Sa makausa pa, maayong piyesta kanatong tanan og Viva Pit Senyor. Viva!